financial company na based sa US. Nya kini ang nakakuan sila ani is ang katsada ani sa ilaha naa sila dako nga dividend nga 5.60%. Moro gini ang kuan ani kusog sa iyagyod. Anay lain. So karon nagpalit ko ani nakikuan sa una for dividend play pero ako ging gibaligya kay taas man ang presyo. Palit na ako diri sa una. Nisaka siya diya. Ibalik-baligya ginanimo kung taas, di ba? Pero safe gid siya kung naay dividend. Di ba? So ana rang laro di kay dakong kita pero steady, ha? So kini papalita og 10% ani dividend play, ha? So ang bag-o ganina baligya ganina sa Verizon, pang capital. So palit ta og mga 8 kana mga presyo gyud na. So mo gina atong limit no 10 pounds. Kana. So dividend play kada siya, di ba? So executed and diretso daghan ta negative karon kay nga bagsak ang mga stock. So palit muna karon palit ta kung bagsak, di ba? So kung tanaw natong history ani mo ni akong kita atong pagibaligbag wala na ako nigibaligya atong niaging bulan. 1 pound 89 kita, di ba? So okay lang na dividend, pang dividend play gid ni siya gyud. So kung maubos pa gid niya palit na pud ta. So karon pang naagay dividend di gyud ko magduha-duha og palit. Di ba? So okay na ni 5% kay ganina gibaligya pod na ako ang isa sa mga stock ang Verizon. So mura kini na 5% nga dividend. So kung tan-aw nato ang Verizon man ako mga positive nga mga gibaligya lang ako ni bag-o. So karon pila may dividend aning Verizon? So 4.90 unya akong gipalit nga bag-o katong bangko is 5% ang dividend. So swapping lang, di ba? Swapping lang kay moubos man pud ni ang Verizon kuan di man nato matag na kung kalusya siya mo ni sakan ni siya karon so 1 week chart. So moubos man ning Verizon palit na pud ta, di ba? Ana ra. So mo gina-focus karon sa lisod nga mga panahon ang kuan gyud dividend.